view sa Vina Beach Resort. Tara guys, tara dito. Bundot kayo po sila ka ng mga payag-payag guys, no? Guys, hello everyone! Welcome sa ako ang YouTube channel guys ni Madam Pislat. Diara guys, ni Huno ni diri guys, may nakita mo diri nga medyo presko kayo nga hangin ug amo ning duolon diri guys. Dagat di ni siya guys. Mao din ni diri gitawag og Bima Beach Resort. Ya amo diri guys, no? Bima Beach Resort. O dara guys, agkan kayo sila diri mga tinda di ay, no? Diya mga friendly kayo guys, ang mga naninda diri guys, no? O mga gwapo pagod kayo guys, dara. Diya. Dara nakita na namo diha. Ug kinsa nakita na namo ding mga gwapo. Ang gwapo na mga unggo. So, dara mi guys, no, sa usa sa coffee house diri og usa to among order Mister Halo-halo, Special halo-halo. Yes, ma'am. Barato ra kayo lang halo-halo. Tagpila ang inyong usa ka order. 99 only. Ha? 99 only guys. Tara. Mao ni ang hitsura sa halo-halo. Wow! Unsa man siya nani ice food? Wow. Tara. With ice cream. Yeah. Padong na. Tara. Mawang sa tana. Anong mawaw man nga? Ako gwapo medyo kong mawaw, no? Palihog lang kung tanaw niya ninyo sa inyong kagwapo, no? Sa YouTube channel ni Madam Pislat. Wow, dara! Wow, dara guys! Napanay. Kutangay ko mag-usap para kutsara doon. Humutilaw ko gamay. Kaya di man ko yung nga tungod kay kanang kinanglan. Medyo ko mukhaon nga mga... Kilain lang mas kusara isa. Ala, opera, tuslop. Cowboy style lang ko. Pilaw naman. Kaya di man ko hingaon mga nana. Di ko hingaon mga nana. Kaya kining mga gurang na di naman ginaangay mukhaon nga nani. Ako lang ipakita ay pakaon sa kong mga kauban taon nga mga bata pa. Pili na matakdan og wow, dara may decoration pa guys, no? Oh, wow. Very good job. Ngari na mo sa Bima House guys. Bima House. BNC Coffee. Bima Shore. Oh, Bima Shore. Pero guys, Niray lang halo-halo. ilang halo-halo. So, ini yung halo-halo. Tara, sus, katalami. Ano tanawon guys? Tag 99 ra good guys, no? Affordable ra kayo guys, bitaw. Tara. Ato na ni hatod sa dara ilang sunlig light na po ni sila coffee. Nga murag Starbucks ra guys, ang coffee nila lami kaayo pang Starbucks. Tara, ato ning karion diri guys ang akong kauban, mga kauban guys, no, nga akong giorderan og halo-halo. Tara. Thank you. So, mau na ni. Yummy. Sugbi. Okay, mga unsa na guys, no? Okay. So guys, no, magpadayon na sa mga journey guys, no? O ari na po may mutabok na po mi dito guys sa Pikas. Ha? Agi-agi na ni oh. Dara guys, dako kayo ang dagat karon. Guys, mao ni usa sa ilang cottage. Pero guys, na may iro.
Oh, mayroong cottage guys. Mauna din ang ilang cottage. Ako lang mahugan ta dirig lubi. Ana guys, manginaina na ta dirig balik no. O mauna to guys. Ang akong ipakita sa inyo ha. O thank you so much sa inyong pag-support. O kung kinsa may nakauyon aning akong ipakita guys, please like, comment, and share sa YouTube channel ni Madam Pislat guys. Bye bye! Thank you for watching!